mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagi o kasi na kaya nga dili ni mo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa, kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi natiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Atong pagabasahon ang unang suwatampo karong apuna gikan sa atong letter sender nga si Mary. Sumala pa ni Mary, nagselos sa ex. Atong maminawon ang maong kaagi. Ever there is at Diden. Sugo sa mga kamatasan, maayong hapon nga na kanimo at Diden. May nga masab sa mga suki nga mga tigkaminaw, suki nga mga magtatampo, nininglanog og pinaminaw, mabulokon og matulon-anon nga programa matag hapon nga tanan, ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. May padangat ako ni maong suwaswiran problema sa imong programa at Deden. Sa tuyog tumo nga matambagan, matabangan, ako ninyo sa akong problema. Party sa akong ka-live-in ug amahan sa akong anak at Deden. Usa ko ka single mother na ako'y kapuyo nga naa siya'y anak usa-usab kabuok at Deden. Matawag na to complicated ang akong problema. Kay parte ni sa akong ka-live-in partner og sa papa sa akong anak at Deden. Kining akong ka-live-in partner karon at Eden, midala sayang anak sa among gipuy-an. So para kanako, murag okay ra both sides namo kay ako na ako'y anak isip usa ka single mom napos balay. Sa among gipuy-an, gidala usab sa akong ka-live-in partner ang iyang anak sa laing babaye. So parehas naming duwa. And dili gyud kalikayan sa manag-asawa o sa manag-live-in partner nga usa sa rason nganong mag-away, nganong maglalis, nganong adunay mga kahiubos. Kana bitawng dili man tigong musabot o mudawat sa sitwasyon. Ang kalagmitang awayan karon sa mga nagminiw og nag-ipon at din kana biyang takulangan sa kwarta. Ang among away sa kung ka-live-in, kabahin sa mong budget at din. Usahay mainsulto ko. Kay mangutan naman ang akong ka-live-in nganong kuwangan kuno ang budget. Hilasan kay ko atidin ba? Mura pag gahatag siya unsa kadako nga kwarta
alang sa among mga panginahanglanon sa amo ang Pinoyanan. Napod ang iyang anak nagapuyo sa amo ang gipuy-an. Hinuunti siya man ang nagbayad sa kuryente, naghatag pong tubig ug sa internet sa among apartment. Pero ang among ginagmayng away at di man mulungtad og pipila ka days. Kay naa magiusag usa ka namo nga kanang mopaubos sa garbo. Usahay complicated, usahay makalibog sabton. Kay base sa akong giasoy sa unahan na amang gud mi mga anak sa matag partner namo kaniadto. Bisan tuod kun amo na kining gikasabutan. Ate din, nabalaka ba ako? Kay next school year, mo eskwela na ang akong anak. Unya ang amahan, ni suggest nga adto niya papuyon sa ilaha ang akong anak. Walay problema financially ang amahan sa akong anak at ididin. Pero wala lang gid kami magkasinabtanay. Naguol ko. Kay di ko ganahan nga mahalayo unta ang akong anak sa akong kiliran, sa akong poder. But, naghuna-huna usab ako at hindi nga bright future kung adto ang akong anak tamahan ni ini kay makaprovide man sa iyang provision. Kining problema akong gi-share sa ako ang ex, sa ako ang live-in partner karon at din. Ang gi-offer sa akong ex, amahan sa akong anak. Kabalo ka kung unsay tubag, reaksyon sa ako ang ka-live-in partner karon, sa akong gi-mention, sa akong gi-share niya, parte sa kanang gihangyo, gi-offer sa amahan sa akong anak, nga adto niya papuyon kay dito pa eskwelahon. Negative jud kaayo ang kanang reaction sa akong ka-live-in at din. Ang iyang una-huna ti, which is natandog ang akong garbo. Kay giangnan man ko niya ay giganahan pug kano. Kay magsige mo kita sa mong ex. Makalagot kay ti din. Kay ganahan daw kuno kong nga magkabalik mi sa amahan sa kong anak. Wala na papas ng gugma-gugma ti. Kay naigugma ko niya. Nga nakig-ipon ko niya. O gidawat na ko usab. Ang iyang sitwasyon niya, aduna siya anak sa lang babay. Sama sa usab sa akong sitwasyon. But wala siya makasabot at din. Kada bang usahay, I don't know if naka-try ba ka ani ati ka ng tudlo sa imong partner ibutang sa naong kanang murabag tulisok ba? Iya sakitan man ko ana. Iya may rabag ka usa. Hapit naman gani itulod ka. Kay paangkunon lagi ka. Lagi ko. Malain ang akong katuyuan ngano ko nga musugot sa offer sa amahan sa kong anak. Wala jud siya kasabot sa akong point at diin. Muni akong kikagulante. Kabalo ka ti sa pagsulat na ako ni ining akong suwatampon ni mo nagilakbi ako ti. Kay murag kabutuhon kay akong dughan. Nami asoy ni mo parte sa akong problema. Nga nagtuo ko at din nga nakasabot ang ako ang ka-live-in. Sa akong purpose nga nga okay rami sa relasyon na ako. Civil ang among pagtagad sa usag-usa sa amahan sa akong anak. Unsa ba niti selos ka niting iyang gibati karon?
Wala man to untay angayang kasilusan kay lagi akong gisurrender ang akong kaugalingon ngadto niya na. Wa ug wa na gyud sa akong ex. Ang ako bayati. Naklarong pag-istorya mas maayo nga akong anak moadto sa iyang papa. Bisag mag-ulian na every weekend. Kay frankly speaking, at din lisod ang pagpa-eskwela bisag mingon ng tag-early childhood, kinder or elementary niining mga panahon na. Igo-igo na biya sa mga mong kita. Bisan og na ako'y work og na ako'y gamayng sideline. Love na ko ang akong ka-live-in partner ti. Di ko gusto nga masuko siya nga mauray among awayan. The reason why nga nung ipadangat ko sa akong suliran sa imong tulungan. Ate sa may inyong ikatabang sa akong problema. Anhira ko kutob ati didin og daghan kag salamat kanimo. Sa makanunayon magampo jud mi ako nga ikaw makapadayon sa pagpanginahan sa mga swatampo nga among gisalmo sa mong programa. Thank you so much Ate Din. Kining tanan gikan sa usas mga lungsod sa lalawigan sa Negros Oriental, Mary. Di na turubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalog. Kini ang yung bus nga alagad kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.